ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Biyernes karon human sa Miyerkules sa Badlis, adlaw sa pag-abstinensya. Atong iampo ang tibuok kalibutan nga mo abstain sa mga kahilayan o mga kagubot sa kalibutan tungod sa garbo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga hatagan unta sila sa kalinaw, kalipay sa ilang kinabuhi, bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay nga ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Mag-ampo kita. Ginoo, nagsugod na kami sa mga buhat sa penitensya, itugot nga tinabangan sa imong kaayo, amo kining padayunon uban sa gugma ug sa matarong nga kasing-kasing. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, singgit o kusog o ayaw pagpugong-pugong. Ipatugbaw ang imong tingog ingon sa trompeta. Sultihi ang katawhan sa ilang mga sala ug ang banay ni Jacob sa ilang kalapasan. Adlaw-adlaw gipangita nila ako ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Nangayo sila kanako og hustong hukom ug ikalipay nila ang pagduol sa Dios. Nangutana ang katawhan, nganong magpuasa man kami kun dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kun dili ka magpakabana? Ang Ginoo miingon kanila, ang tinuod mao nga samtang nagpuasa kamo, nangita kamo sa inyong kalipay, o gidaog-daog ninyo ang tanan ninyong trabahador. Nagpuasa kamo, apan mangaway o mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyuha, dili makatabang aron dunggon ang inyong pagampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo, ingon ug bugang, ug sa pagbanig og sako ug abo? Mao ba kini ang gitawag ninyo puasa nga gikahimutan sa Ginoo? Ang puasa nga akong gikinahanglan, mao ang paglugtab sa mga gapos sa sala o pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man sa paghatag o kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang yugo.
Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom, o papuyon ninyo sa inyong balay ang mga kabos nga walay puloy-anan, o nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagda ninyo ang inyong kaigsuonan? Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali. Magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kun musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya. Kun magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kun likaya ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Usa ka mahinulsulon ug mapaobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Usa ka mahinulsulon ug mapaobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay gilako ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotan sa imong atubangan. Usa ka mahinulsulon ug mapaobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon. Kay dili ikaw mahimuot sa mga sakripisyo. Kung maghalad ako og halad nga sinunog, dili ikaw mudawat niini. Ang akong sakripisyo, O Dios, mao ang mahinulsulon nga espiritu. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaobsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Usa ka mahinulsulon ug mapaobsanon nga kasing-kasing. O Dios, dili nimo tamayon.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana, nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Hesus mitubag, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhonon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagpuasa nga wala buhatan ni Hesus nga naandang buhaton sa mga Hudiyo mao ang ato sang naandan nga buhaton inig puasa. Gani daghan pa nato nga dili gani mubuhat. Unsa man ang ilang puasa nga gibuhat sa mga Hudiyo, kada gyud adlaw igpapahulay 10 minos kausas-usa ka semana, di sila mukaon niya, maglingkod sila sako, magsulob sila o gision niya, magbulibod sila abo sa ilang ulo. Kamo nagbuhat mo ani? O panahon pas mga Hudiyo gisaway na mo, gisaway na ta. Di ba? Uy, pag-abot ni Kristo, ingon siya, ayaw mo paglingkod-lingkod anang sako. Ayaw mo pagisi-gisi anang inyong sinina. Ayaw mo pagbutang-butag abo anang inyong ulo. Panudlay, panghilamos, kaligo, pag-ilis. Kaon. Kaon silag mayo. Silag kaon. Naglagot ang mga Hudiyo. Arang-arang na lang ni mga tinun-an ni Juan kay di man sa ni Antichrist, nangutana lang sila. Pero ang mga Hudiyo lagot yun. Nganong nangaon man na sila, adlaw ipapahulay maron. Di ba? Kamu di mo maglagot ang mga tao nga di gyud mo simba. Kada bang di gyud mo simba ba? Nya og mo simba, mag-spaghetti pag yun, mag-short. Kana bang dili mo tuman sa standard ba nga kinahanglan gyud kanang sana Sunday dress ana nya magbutang gyud brunda, di mo maglagot ana kan abot man yan sa dito sa simba na siya o matug beach, di ba no? Hasta no ang Ginoo mo ingon okay ra kid na mag-spaghetti mag-sitro aron malingaw sang pari panagsa no? Basin ba? Aambot lang ka, was ka kay bawang, mutugot mo sa Ginoo na. Pero diri sa atong unang pagbasa, gisaway gyud sa Ginoo ang mga Hudiyo. Gitamay. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, usa ka mahinulsulon o mapaubsanon nga kasing-kasing, O Dios, dili nimo tamayon. Ang mga Hudiyo, matod pa sa unang pagbasa, gihisgutan sa Ginoo ba, isinggit ni, giingnan niya sa propeta Isaías, isinggit ni ngadto nila, adlaw-adlaw, gipangita nila ako, ug malipay sila nga masayod sa akong kabubuton. Di ba nindot kayo? Daw usa ka nasod nga matarong ug wala magsalikway sa balaod sa ilang Dios. Pagkanindutan, kita yun ba nga siging simba, siging puasab, adtog yung templo, bahatag yung 10%. Di ba nindot kayo? Dili yun mang
dili magkabit-kabit, dili magsugal, dili gani mag premarital sex, wa na nilang pakighilawas gani anang mga daotang babay, di gani sila mo sagol anang mga kahilayan. Di ba nindot? Nindot na dili. Sus mo pakpak taanay. Nangayo sila kanako og hustong hukom. Give us right judgment. Og ikalipay nila ang pagduol sa Dios pagkanindota. Ingnan Diyos Ginoo. Niingon man ang mga tao kay bisan pag magbuhat ag maayo naa man gina mga problema, di ba? Naa man ang mga problema dayon, naa man gina mga pagsulay. Pag-abot nas pagsulay niingon dayon ang mga Hudiyo. Marang kuan ba? Mahay bas Ginoo ba? Nganong magpuasa man kami kung dili ka makakita? Nganong magpaubos man kami kung dili ka magpakabana? Bitang daog-daogo nagmayo ang asawa nga kusog kay mosimba. Sabana nga purting sugarula, purting pala inuma, mga bitpa, maka niya magsigig ampo ang kanini ang asawa, ginuoing taon, lamdagi taon ni akong bana. Nya niabot na lag 15 katuig, yun ni grabe na noon. Usahay makaingon sang asawa, unsa pa may kapuslanan na sigig ampo, unsa pa may kapuslanan na sigig pangayo nimo, nga di-an day ka mamati, wa ka kakita sa akong kahintang. Pari sigig ampo mahurot ng taning slat, anya inighuman na to, igtanaw na to gamay kay galit mo sa may kapuslanan Lord nga magsigi kog palit sa aning slat, magsigi ko dirig binuotan, di jud ko manguha aning kolekta nga di man sa diyan nimo daghanon ang halin sa slat, may pagkuhaon ko ni tanang kolekta, may pag-isod ko ni bulsa, hunong na ta aning project sa simbahan, oy kapoy ba ani oy, di ba? Hapit na biya ko mo ingon anak. Pero lifer man sa gyud ko naman tay halin gahapon. Tay halin sa niabot na nga atong halin sa atong SBF dag o pila ni 4,742 ka slots. Pakpak. Nya nangayo pagyog ko donation aning mga tanom. Wa gini tunol, may gani kay naagi ni apas og tunol, naay ni donate og unom ka kaanga palmira. Pakpak diyan. Kamong naay mga tanom nya wa gid mo donate, may ratag mga matay ng inyong tanom. Dili ta joke. Dili ay sa. Kana ba inana ba? Kusog magmahay sa Ginoo, pero sigig simba naglagot ang Ginoo na gisaway na niya. Kay unsa man di ay ang tinuod nga magtotoo, ang tinuod nga nagsimba sa Ginoo. Matod pa niya, usa ka mahinulsulon ug mapaubsanon nga kasing-kasing. Giyaw-yawan dahil sa Ginoo sila. Mao ba nay puasa nga inyong gibuhat? Ingon ang Ginoo, mao ba kining matanga sa puasa ang makalipay kanako? Igo na ba ang pagduko sa inyong ulo? Ingon sa bugang og ang pagbanig og sako og abot? Mao ba ni ang gitawag ninyo puasa nga makahimutan sa Ginoo? Nagpuasa tinuod mo apan mangaway gihapon ug mangulata gihapon, kusog lang gyapon muyaw-yaw sa mga anak, mangusi lang gyapon, sige lang gyapon panglibak, iapil pang pari, sige lang gyapon paningil anang utang, sige lang gyapon inom anang mga pills, sige lang yapong kana ba inana? Mao ba kini ang gitawag ninyong puasa? Mo na yung Ginoo. Iya din gisulti. Ang puasa nga akong gikinahanglan mao ang paglugtab sa gapos sa sala. Kuhaan na ng inyong sala. O ang pagtangtang sa higot sa yugo
kanang inyong gitagaag bugat kayong palasunon, siging yaw-yaw anang mga anak, siging yaw-yaw anang bana, siging yaw-yaw anang asawa, tuas opisina ang mga clerk hapit na lang gihimong maid, yaw-yawag maayo, gamay ra ba kayong sweldo? Ang mga sales girls, sales ladies, hapit na lang utangon ang mga sweldo, apil ng mga maestra. Otros ang pari, mga nagalagad simbahan, hapit na lang pangayoon ang serbisyo, kay lagi kuno voluntary, pero ang kolekta tuas tanan aning nagwali. Mao ba nang matanga sa pagsimba? Mao ba na ang pagsunod sa Ginoo? Matutpi tangtanga na ng higot sa yugo, himuin agbalay ang inyong mga empleyado, tagaig sakyanan, house and lot, aron di na maglisod og sigig atang anang tricycle o kanang mga sakyanan, aron mo samot og ka-traffic ang atong daan. Kanang ilang mga utang bayri na, kinahanglan ang inyong empleyado way utang, kay ingon man diri, ingon man ang paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog kana intawong mga utangan, gidaog-daog labi na ang ilang ATM card to agikuptan sa giutangan. Tiaw mo kana mangutang kag 50,000 ug di ka kabayad og mga usa ka buwan, mahimo dayong 100,000. Ug di pag yun mabayran sunod buwan, mahimo ng 150, inig usa ka tuig mahimo ng 500,000, gasugod lang gitong 50,000. Grabe ang inyong pagdaog-daog, oy. Og balia ang yugo, kanang mga yugo, tanang yugo, kanang pagsigig ingos mga ginikanan, dong kinahanglang maunor gyud ka, dahil kinahanglang maunor gyud ka, kapoy, oy, kapoy, di ba? Father, kinahanglang yung santo ka, di jud ka mohikap anang mga dili angay hikapon sa pare. Makahikap yun. Pasaylo. Mao ba ng puasa ha? Ang puasa kung ikinahanglan matud paniyab, hatagin ninyong pagkaon ang mga gigutom, papuy-an ninyo sa inyong balay ang mga way balay, ang mga kabus, tagain ninyong puloy-anan. Sakto lagi nyo ito akong ipangsulti. May kinsa ninyo din nga nang hataga na be, kanang inyong mga silingan nga way balay, imong gibutang ag balay. Na, di lang sad ko mo pataas. Bistihi ka ng mga hubo, inay pasagda ninyo nga sila naglakaw-lakaw sa kadalanan. Nya, ingon din siya sa ingon ani, mudanag ang inyong panagway. Mo na Mother Teresa of Calcutta midanag, St. Francis of Assisi midanag, sila San Roque midanag, San Vicente Ferrer midanag, kay ila man ning gisunod. Pero magsigi lang tag sulob-sulob ingon ani, magsigi lang ta og simba dinhi, ana nya gamay pa jud kay gihog kolekta. Kay tuwa pa ko'y bayron noon, kay para expansion sa akong balay, tuwa pa ko'y gastuhanan, kay akong i-upgrade ang akong gadget, ako paning ibaligya ang akong sakyanan nga medyo gubao na kaayo, aron mo palit kog branyo, aron ang makapalit mo'y mag-antos ani. Kana mga kagang-kagang nga sakyanan, ayaw na nag-ibaligya, oy, ipapil-pil na na, ana. Kanang kondisyon nga sakyanan mo ibaligya, kay naghasol lang tadiasdan. Unya hasol pag yus nakapalit, tinuod. Palit ka gamay sakyanan nga sikanhan, kagang-kagang kayo. Pila man eh. Inuba na eh. Pila man. 200,000. Wala ka barato good. Inuba, 200,000. Pero tinasa din daghan nagguba. Muna kapalit ka, wadang ati ko sa kasimana, gaduot na ka. Nitirik na desdan, torting trapika. Ana, sige nagsinyas ang mga anak itaon, diri lang mo agi. Maoday na traffic, kay ni adi ay ni palyar nga sakyanan, kay sikanhan lagi. Ana. Ayaw, kanang kondisyon, kanang mga inaana nga igduduot na problema na ka, kay kada buwan, gaayo na ka, ay sus, ipa, timbang na na, ayaw na na daginota, di ba? Imo pag ginang pangwartahon? Ayaw.
patimbang. Nya pagpalit og bag-o sa wa man say kwarta pa dir. Ay ayaw na lang pagpalit aron maminus-minusan ang ka-traffic sa atong daan. Di ba? May pabisikleta na lang imong paliton. Maggamit pa nimo bisan asa ka. Adto kag mountain bike, di ba? Nya kay di man mountain bike ang imong sakyanan, apasan bike. Yan. Igabot atos patag, dagan bike na sad. Dito naka sa top of the mountain bike rasad gyapon, exercise pa ka, wapay traffic. La pamaligya ng mga kagang-kagang, i-repent yung dali-dali, ana ipakondisyon ka diyo, tisaw niya ato lang kuha nila na diya kay para mahalin. Kuan niya guba dayon. Daog-daog ka na sa imong isig ka tao. Di ba? Oo na. Matay kita ron ani ron. Mo nagipatay si Jesus kay mo man nagipangyaw-yaw ni Jesus. Insa kung kuyog mo nako pasabot og sundo ni ninyo ang tanang gustos Ginoo, di gyud mo magpuasa. Pwede ra gyud mong mangaon bisan pa og Miyerkules sa Badlis og Biyernes Santo. Pero ang kondisyon gituman ni ninyo. Kay wa ganin ni ninyo tumana bisag kada adlaw pa mo magpuasa. Di ta mo ikalipay. Pero mangaon mo karne panahos Biyernes, pero nagtuman mo aning tanan, kana siguro gyud mong malangit. Pero sa tinud-anay mga igsoon, kung tumano ni nato tanan nagisugo sa Ginoo, maapil pud natog tuman ang pagpuasa. Pero nagpuasa ka tungod kay nakasabot ka nganong nagpuasa. Dili na kanang pakitang tao. Ang gusto des Ginoo, magpuasa ta lawas og kalag, huna-huna, pulong, buhat og kasing-kasing. Mao nay tinuod nga puasa. Sige, lingian na imong tupad. Ing puasa na tag tinarong ha. Ingon siya, uy, tiguang na mangguko, ingon mas father, 60 pataas niya, 17 paubos, optional. Kining puasan gipangita sa Ginoo, mandatory ni sa tanang Kristiyanos, gikan sa pagbunyag hangtod sa paghilog nimo. Kinahanglan magbuhat kaani, ang paghigugmas mga kabos, ang pagbiya sa sala, ang hatag og kalipay sa mga dinaog-daog, gikan sa atong pagbunyag hangtod sa paghilog nato dayon natong adto ngadtos bahak gikinahanglan ni. Kamura ba mga hilugana na ba sa mga naong uban ninyo? Kana ay gyud kumpiyansa. Ay kumpiyansa buhaton ta ni aron wa nagipuasa. Og asa man gid ang lugar nga wa nagipuasa-puasa kun makasod na tas langit. Kana mao na gid nay lugar nga wa nay puasahay, siging kaon, siging inom. Karon bitaw moundang na tingali kog inom aning beer, ginagmay ra man sad. Moundang nako kay ako ning i-reserve igabot dito sa langit. Adto ditong inom, bra titing sila kon. Adto ta dito mag-inom. Pero mintras niya din di lang sa ta mag-inom ay non panagsaan sad okay ra sa gyapon. Basta na ay Ginoo. Na Ginoo ba ang pag-inom dili nang inom kay maglingaw lang yun. Kana bang nag-inom tungod kay kuyog ang Ginoo? Ano? Nagsugal tungod kay kuyog ang Ginoo. Karon bitay nigpista nato, natay usa ka adlaw nga magdisko ta. Ako maoy mo organize anang maong disko. Disko na. Gitawag na nako Christian disco. Paapilo na tong mga madre. Disco ta diya. Christian disco. Diya. Nya unsa man ang disco ha? Una, way bayad. Ikaduha, way koral. Na ay opening prayer, na pag closing prayer. Nya na ay time limit. Na pag libre ang tanang mga kanunon o mga imnonon pero way alcoholic. Pero welcome ang mga hubog, welcome ang mga sabog. Why maninda within 50 meters radius. Nya tanan bata tiguang apil na apag yung mga premyo kinsa tong maay kay mosayaw. Nya in between na apag yung mga sharing about sa
gipistahan about sa history o mga miraculous experiences. At anawa niya na, di ba makaingon mo, sana all. Nya mo kuha pagitag ka ng mobile disco sounds nga kanag yung usas mga nindot gud ba? Kung ang common karon tag 10,000 mo kuha tag 20,000. Aron gyud Christian disco kay matud pa ni Kristo di gyud mo magsubo basta kuyog mo nako. Sunod ana tari Christian tari. Amo na nang gipamplano Christian tari wa pa lang na mo ma-organize karon basin og ini kamatay na ninyo no. Okay, mo apil masana dito si San Pedro magdaman siya siyang manok nga ugis nagihatag niya ni Esteban. Pero basin pa ato nang mabuhat ang pasabot kining ato mga kalingawan sa kalibutan butangi Ginoo aron maway sala kana bang palandunga lang kanus amaning buhata nga maway sala kana buhata na siya kana mga mismis kanang lakaw-lakaw des stage kuntis-kuntis anang beauty butangi kuno na Ginoo aron di na mahimong laway kaayo di na mahimong okasyon sa pagsinahay o sa pagkaguba sa utok sa mga bana apil na mga pari. Okay, magtanaw mi ana, di mo nagtuo mo di mi magpangladok sa laway. Nya ang pari ra ba ibutang gis atubangan diha ka father kay usa kas mga judges. Ay mga pari, Ginoo ko. Ana, huno butangi lagi na Ginoo lagi. Nya di mabutang nga Ginoo kay supak yun, ay na lang nagbuhata. Pero kung mabutangan gani Ginoo, butangi. Og dili gani gyud mapari sa Ginoo, ay na lang nagidayon. Di ba? Ana, maunay puasa. Ina, nindog na ta. Bagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang atong pagdisiplina panahon sa Kwaresma nag-auhag kanato sa paglimpyo o pagbag-o sa atong mga kasing-kasing. Busa mapaubsanon kitang muduol sa Ginoo ug muingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan dili unta mahikalimot nga siya ang pangasawuno ni Kristo nga gikasal ngadto kaniya sa kahangturan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga wala untay maguba sa tumang kalipay sa kabanhawan sulod kanato bisan pa man kun mosinati kitag mga yugto sa pagsulay o kangitngit magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang hinigsuong gugma mudugang sa atong pagtagamtam sa kalipay magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga dili unta kita mahadlok sa pag-adto sa mga hilit nga dapit sa katilingban aron sa pagpangita kang Hesus nga atoan na didto diha sa kasing-kasing sa atong mga kaigsuonan diha sa ilang pagkasamaran ug diha sa ilang mga kagulanan magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga
nga sa higayon nga moabot ang panagbulag ug ang kamatayon mokuha gikan kanato sa atong mga minahal sa kinabuhi. Dili unta kita kawadag paglaom, hinuon mokapyot kita kang Hesus nga misaad nga ang atong kagulanan himuon niyang kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, pamatia og dawata kining among mga pangamliupo nga gituboy nganha kanimo uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoo, naghalad kami sa sakripisyo pahinungod sa Kwaresma. Itugot nga mahimo kining sakripisyo nga makapahimuot kanimo ug maghatag kanamo og kusog sa madasigong pagpugong sa among kaugalingon. Mahimo kanamo nga angayan sa mga panabang sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing. Makapahimuot na tas Ginoo. Ngato lang buhaton, dili ta magsugod sa gawas, magsugod gid ta sa sulod. Labi na gyud ang paghigugma
sa mga labing ubos o paglikay aning paghigugma sa kwarta o sa sala. So salamat sa nahigugma nato dinhi sa simbahan og namalit sa atong mga slots nga San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots. Nakahali na ta og 4,742 ka slots, naapay 71,258 ka slots, tag 500 per slot. So ato na ning puasahan, magpuasa ta aron atong ipalit og slot, ha? Nga haron ikasunod semana hurot na ni tanan. Di pa sa tingali. Sige na lang, inigtapos na lang sa Kwaresma, hurot na sa ning tanan. No? Kanindot ka ha. Adali ram ni hot doon. Basta maminaw tas Ginoo. Salamat sad sa ato mga donors, sa ato mga tanom dinhi, nagkinahanglan patag additional nga mga tanom para i-replace nato kon mo kay 40 man ni kaadlaw. Ato pa ning replacean dinhi. So napamoy mga tanom dihang arang-arang sagnaong dili kayo makaguba ang paghatag nganhi. Ihatag lang kay ato ginang gamiton. Ang atong Via Crucis himuon karong gabi, sugod karong gabi ug sa matag Biyernes sugod sa Kwaresma dinhi sulod sa simbahan human sa alas 6 nga misa. Ang mga kapilya sad kamong tanang mga kapilya nga sakop dinhi sa atong parokya giawhag ta mo sa paghimo sa inyong Via Crucis matag Biyernes sa buwan o nining panahon sa Kwaresma. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.